Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit, mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton, dili maayog bunga. Dili makabungag walay polos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao mailhan sa iyang binuhatan. Kana ding bungas kahoy, mao din na ang binuhatan sa kahoy. Ang kahoy nga magsigig tubo, daghan kay dahon, pero wa gyud siya'y binuhatan nga maayo, wa siya'y bunga. Nga kanang tao sad nga daghan kay achievements, daghan kay mga titulo, doktor, PhD, napagani title honorable, napay title nga His Excellency, napay title nga Reverend Father, Reverend Deacon, Bishop, or Holiness, Pope, inana. Pero wa siya'y maayong binuhatan, nagpabili na siya og kahoy or tao nga walay maayong bunga. Nalingiyay mong tupad ing na kay bunga na kuno. Mao na human si Kristo niingon, ayaw paghukom sa inyong isig katao. Kini karong ato sad nga Ebanghelyo nag-auhag na sad nato nga pagsigig hatag og maayo sa imong isig katao. Imbis nga magsigitag judge niya, mas maayo pag magsigitag tabang niya. Mao bitaw ang ato mga government officials, sige silag hearing, sigig hearing, pa-impeach, pa-priso, pang-contempt, gastog dagko kayo para unsa may nahatag anang kaayuhan para sa atong nasod, para sa atong mga Filipinos. Ambot lang, susiha lang unya ninyo og naabay maayong nahatag. Nganuman tungod kay gasigi na lang sila gamit anang pagpanghukom, pero way gihatag nga paningkamot sa paghatag og maayo. Pasalamat sa atong mga pipila karon ka mga officials sa gobyerno nga bisan pagani ang nangapildi nagpadayon sa pagpatunhay sa hustisya, pagtabang sa mga kabos. Nagani uban wa gyud magpa-elect, siging tabang sa mga kabos. Parehasad ninyo, sige mo tabang dinhi, palit mo aning atong mga slots, palit pa mo aning ato rong nagpadayon nga para itukod og mga balay, atong si TUMM, daghan na tagbalay na tukod, apan wa gani ta magsigig pangdiman og budget nga dagko gyud kaayo nga
makiglalis kita, i-appeal yung budget, hangto na lang noon, ay mo accuse nga, mga blanco kuno tong original nga bycam, o niya, nabutangag lain na sang budget, hangtod karon naa pa ng isyuha. Mga igsoon, bunga na sa atong pagka walay bunga. Kasabot mo ana, bunga na sa atong pagkawalay bunga. Pasabot ang atong pagka self-righteous. Si Abraham, diri sa atong pagbasa, unang pagbasa, ni aksyog mahay sa Ginoo. Kiningon man ang Ginoo, tagaan ti kag daghang ganti, dakong ganti tungod sa imong mga maayong binuhatan. Naglingo-lingo si Abraham, siya, Lord, unsaon man ang ganti nga wa man ko'y anak, wa man ko nimo tagaig anak, ang akong mga ganti kanang imong ihatag nako adto ra na padong sa akong ulipon nga dili nako kadugo. Ang Ginoo niingon, ayaw kabalaka Abram, kay dunag yung kay anak, dili ka mamatay samtang dili pakakakita sa imong mga anak. Ang Ginoo, mga igsoon, kung maunay mohatag na to ganti, iya gitsang tagbawon ang atong kasing-kasing, pero dili niya na buhaton kung dili sadta mabungahon. Si Abraham mabungahon kayo, unsay isultis Ginoo iyang buhaton. Bisag wa siya'y nadawat, ang iyang gihangyos Ginoo nga anak, wa niya madawat, sige lang yapon siyang buhat og maayo. Ang Ginoo sad, di sa gyud motugot nga mazero ang kinabuhi ni Abram. Gitagaan gid siyang anak nga si Isaac, nanganak sad si Isaac ni Jacob. Si Jacob nanganak og 12 ka buok nga nahimong dakong nasod sa Israel. Og hangtod karon mao na ang atong gitawag og simbahan. Mao na tungod na sa mga bunga ni Abraham nga wa maghunahuna kun duna ba siya makuha ang iya lang, sige lang yung kog hatag ngadtos Ginoo. Hinaut unta atong iampo nga kita sad sige lang yung hatag. So sige lang gid mong hatag kining atong si Tio nya napamatay mga slat-slat dinhi pag yun sa una, pwede ra gid mong muhatag. Kadto bitang atong slat sa Kapilinya dinis ato na may usay mo text na kog kalit, Pader, na pa to nga slat nako anahonong naman to siya, pwede pa mo palit ako, palit. Kaya ato magyapon ng gamiton para sa simbahan. Bunga gyapon na ninyo sa inyong kamanggihatagon. Mao na dili ta mohonong sa pagpanghatag og maayo sa atong isigkatao, karon ang Ginoo sad dili sad mohonong sa paghatag og mga maayong grasya nganhi nato. Pagampo sa katawhan. Pinaagi sa atong mapaubsanon og mahigugmaon nga kasing-kasing, mudangop kita sa Dios nga masaligon og moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga dadon sa simbahan ang mga matuohong Kristohanon ngadto sa dalan paingon sa mga mithi sa gugma, sa hustisya ug sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang atong kabus nga katawhan dili mapahimuslan ni mapasalaag sa bakak ug ambisyosong mga pangulo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang katawhan nga biktima sa inhustisya, maalim ug makakaton pagpadayon sa pagsalig ug sa pagpakighigala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon makaangkon og kusog gikan kang Hesus nga mianhi aron tabangan ang mga masakiton ug ang mga walay ikasarang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga matuohong nangamatay sa katapusan makadawat sa mga gantis sa ilang paghago, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga panangamuyo nganha kanimo, kay amo kining gituboy diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.